He climbs in my love for a good night hug. He calls me dad and I call him bub. With his faded old pillow and a bear named Pooh, he snuggles up close and says, I wanna be like you. I tuck him in bed as I kiss him goodnight, tripping over the toys as I turn out the light. And I whisper a prayer that someday he'll see he's got a father in God, 'cause he's in Jesus in me. Lord, I wanna be just like you, 'cause he wants to be just like me. I wanna be a holy example for his innocent eyes to see. Help me be a living Bible, Lord, that my little boy can read. I wanna be just like you, 'cause he wants to be like me. Got to admit, I got so far to go. Make so many mistakes, and I'm sure that you know. Sometimes it seems no matter how hard I try, with all the pressures in life, I just can't get it all right. But I'm trying so hard to learn from the best, being patient and kind, filled with your tenderness. 'Cause I know that he'll learn from the things that he sees, and the Jesus he finds will be the Jesus in me. Lord, I wanna be just like you, 'cause he wants to be just like me. I wanna be a holy example for his innocent eyes to see. Help me be a living Bible, Lord, that my little boy can read. I wanna be just like you, 'cause he wants to be like me. Right now, from where he stands, I may seem mighty tall, but it's only 'cause I'm learning from the best father of them all. Lord, I wanna be just like you, 'cause he wants to be just like me. I wanna be a holy example for his innocent eyes to see. Help me be a living Bible, Lord, that my little boy can read. I wanna be just like you, 'cause he wants to be like me. I wanna be just like you, 'cause he wants to be like me. Paglaon, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong September 19, giuluhan kini og True Love is a Holy Principle. Ang matuod nga gugma, usa ka balaang prinsipyo. Ang atong teksto makita sa Matthew 5:4-4. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. Apan, ako magaingon kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Pag-ampo kamo alang sa nagalutos kaninyo. Kapag laom, ang gugma usa ka bilidhong gasa nga atong madawat kang Hesus. Ang putli o balaang gugma, dili usa ka pagbati lamang, apan usa kini ka prinsipyo. Kaniadtong ginapalihok pinaagi sa matuod nga gugma, sila makatarunganon og dili buta
aduna lamang gamay nga matuod nga gugma. Lunsay, matugyanon, putli nga gugma. Kining bililhong butang, talagsaon na kaayo. Ug ang pagbati nga may gitawag nga passion, maoy ginatawag nila karon nga gugma. Ang matuod nga gugma usa ka hataas ug balaang prinsipyo. Kini lahi ra kaayo sa kini iya gikan sa nianang gugma nga nagapalihok pinaagi sa kalit lang nga pagbati. Ug ang unya ang kalit lang mahanaw kun adunay grabe nga pagsulay. Ang gugma usa ka tanom nga langit nun. Ug aron magtubo kinahanglan kini amumahon ug pakanon. Ang may gugmaong mga kasing-kasing, matinahuron, may gugmaong pulong, makahimo og malipayong pamilya nga nanimbasog sa mataas nga impluwensya ni adtong nagapaduol sulod sa iyang maimpluwensyahan. Samtang ang timos nga gugma magadala sa Dios sa tanang plano niini og makiguhi-uyon sa Espiritu Santo sa Dios, ang lawas ng pagbati masukihon, madali-dalion, dili makatarunganon, masinupakon sa tanang pagdili og magahimo sa butang nga iyang gipili nga iyang Dios-Dios. Sa tanang mga lihok sa tawo nga adunay matuod nga gugma, ang grasya sa Dios iyang gipakita. Ang kaugdang, ang kayano, matinud-anong moralidad og ang reliyon maoy kinaiyahan sa iyang mataglakang padulong sa usa ka kaminyoon. Kaniadtong nagamhan sa matuod nga gugma, dili mo sunop sa pakiguban sa uban ug mawad-an og kasibot sa katiguman sa pag-ampo og relihiyoso nga serbisyo. Ang ilang kadasig alang sa kamatuoran dili mawala tungod sa kawalay pagtagad sa mga oportunidad og pribileyo nga gihatag sa maluloyon nga Dios kanila. Kini nga gugma walay labaw pa kamaayo nga patukuranan kaysa yano nga lawas nung pagbati nga masukihon, buta o gulay pagpugong. Ang dungog kamatuoran o mataghalang don mataas nga gahom sa una-una madala ilalom sa pagkaulipon sa mga pagbating lawas nun. Kaniadtong nabugkos sa talikala ni ining lawas nung gugma, kasagaran bungol sa tingog sa rason o tanlag. Dili maminaw sa pangatarungan o panghangyo nga unta makadala kanila sa pagkakita sa ilang sayop nga padulngan. Ang matuod nga gugma, dili gahi, dili nagdilaab, dili madali-dalion nga pagbati. Hinuon kini, malinawon o halalum sa iyang kinaiyahan. Kini nagatanaw unahan sa makita sa gawas, o madani lamang sa mga dekalidad nga butang. Kini siya maalamon o maayong mupili ug ang iyang pagkamatinod anon matuod og nagapadayon. The Adventist Home, pages 50-51. Kapag laon, ang matuod nga gugma adunay prinsipyo. Dili lamang kini usa ka pagbati apan di prinsipyo og makaturunganon og dili buta sa ilang gibati. Ang timos nga gugma giniyahan sa Espiritu Santo. Busa kining gugma maugdang, matinud-anon, simple og adunay kapasidad sa pagtan-aw kun unsay maayo og daotan og labaw sa tanan. Wala nagatan-aw sa gawas nun nga kwalidad sa tao kun dili ana sa kasing-kasing. Sa laing bahin ang pagbati nga lawas nun dali ra mawala, labi na og muasdang ang pagsulay. Kini mugahom lisod si taon og putong ang mupili ani nga klase sa gugma bungol sa mga panghimangno kay ilang gusto lamang ang ilang matuman. Busa paningkamutan sa matag-usa nga makabaton sa matuod nga gugma nga kini magapadayon hangtod sa angtod. Mag-ampo kita. Dios og may gugmaon namo nga amahan sa langit. Kami nga nangalyupo nga ikaw muhatag kanamo og matuod nga gugma nga nagapadayon sa walay katapusan. Ipahilayo kami sa gugma nga lawas nun nga walay kapostanan. Og dito sa imong gingharian unya, papuya kami nga malipayon sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang nagapamulong, nakaila sa Dios, walang
yuta. Dios ni Abraham Isaac o kako. Dios nga nang pagkatao ning kalibutan na gilang sang sa krus na matay o nabanhaw. Sa daghang pagsulay ang nagpatalinghog sa sugo sa Diyos, magmalinawon sa walay ko kahadlo. Ang Diyos mao'y makauban hangtod sa katapusan, bulahang hatul na. Balik, balik na sa tinuod nga Diyos, Diyos nga nagbuhat sa langit o yuta. Diyos ni Abraham, Isaac o Jacob. Diyos nga nagpakatao ning kalibutan na gilansang sa krus na matay ug nabanhaw. Diyos nga mubalik pagkuha sa matarong nga nakalahutay sa daghang pagsulay. Diyos, Diyos nga nagbuhat sa langit o yuta. Diyos ni Abraham, Isaac o Jacob. Diyos nga nagpakatao ning kalibutan na gilansang sa krus na matay o nabanhaw. Daghang pagsulat.